The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Hebrews 12:2. Looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and has sat down at the right hand of the throne of God. John 6:35, Jesus said to them, I am the bread of life. He who comes to me shall never hunger, and he who believes in me shall never thirst. Hebrews 13:5-6 and 8. Let your conduct be without covetousness. Be content with such things as you have, for he himself has said, I will never leave you nor forsake you. So we may boldly say, the Lord is my helper, I will not fear. What can man do to me? Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. John 8:36, if the Son makes you free, you shall be free indeed. 2 Corinthians 3:5-4, we have such trust through Christ toward God, not that we are sufficient of ourselves to think of anything as being from ourselves, but our sufficiency is from God. Psalm 121:2-3, my help comes from the Lord, who made heaven and earth. He will not allow your foot to be moved. He who keeps you will not slumber. Before we start, sa atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios, ato karong tumanon ang atong mga routine, atong naandan nga pag-andam sa tong kaugalingon sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kinahanglan nga atong habwaon ang tanan ng mga salang na buhat nato ning adlaw. We have to flush them out from our soul. Kinahanglan kita limpyuhan sa dili pa kita mo padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kaya ang balang Espiritu Santo nga mao'y bugtong magtutudlo sa kamatuoran, dili siya makatudlo. Gumikan niya ng babag ng mga sala. So, now let us use the principle of 1 John 1:9, the rebound technique or the recovery technique, aron kita mapasig-uli sa atong pakig-ambitay, fellowship with God, kung nga kita dumalahon usab sa balaang Espiritu Santo. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Excuse me. Apanalang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, ang imong buhaton mao ang paggamit niya ng imong kabubuton sa paghimos labing menungdanong desisyon. The decision to believe in Christ as your Lord and Savior, kay mo man kini ang mando o agda sa Dios, stimulus kini sa Dios. Tumo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mga Buhat Kapitulo 16, versikulo 31. Busa sa hilom, magampo kita agi o pangandam sa itong kaugalingon. Let us pray.
Amahan among langit no, nagapasalamat kami kanimo ni lain na sa mga higayon nga imong gi andam kanamo nga kami makapadayon sa pagkaon sa among kalag pinagis pagtuon sa imong kamaturan. Niningad na mo Dios, salamat kami kani sa imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi. Buhi pa kami ning among lawas, skill pa kini o napay kalantip sa among panghuna-huna, kinigumikan lamang sa imong gugma, kaluoy, grasya, kintanan. Salamat. Bani kami karon sa among pagpadayon, sa pagtuon sa among pulong, kining tanan among ipasalamatan. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan itong mga suki nga mga subscribers atong mga higala o atong mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome na usab. And I hope anamos maayong panglawas. Okay? So, sa wailangan, by the way, ang atong uluhan, niya pamanggita magadupot, developing human or not human divine viewpoint. Developing divine viewpoint. Atong giugmad ang mga una-una, mga tugon, pahimangno sa Dios. Pinagi siyang mga pulong. Developing divine viewpoint. Okay? So, kay niya pamanggita magadupot nining bahin sa kaluwasan o sa mga punto nga may kalabutan ini. Unas tanan, kagahapon, dini kita mo biya nga ang espirituanong kinabuhi sa magtotoo. Now, I'm addressing this to fellow believers. Dili ni mo apply sa mga di magtotoo. The spiritual life is life beyond gnosis. Kung nahibaw na ka kung sibot pasabot nining gnosis. Gnosis. Gnosis means knowledge. O knowledge kini nga nahibawan nato. Well, of course, it's academic. Academic knowledge sama sa atong nakatunan gikan sa mga eskwelahan nga atong giadtuan. Like sa kolehiyo, sa universidad, o diin ka mo eskwela. So, gnosis means academic knowledge. Wala kini function ignunta. It has no validity kung bahin na sa espiritual ng kinabuhi kay academic knowledge ran. Wala man na ma-metabolize. So, gikinahanglan nga ma-metabolize kini sa Espiritu Santo. Siya ang metabolize, dili kita. Okay? Sa diha nga kita mo gamit sa atong kabubuton sa pagtuo. Yan ang atong nakatunan, nasabtan, o gitunan. Then, diha, mulihok ang Espiritu Santo sa pag-metabolize niya na. O kining gnosis, academic knowledge, di na academic knowledge, nahimo na ng kaalam. Now, tanawang diferensya. Ang kahibalo o kaalam, diferensya. Ang kaalam, labaw pa sa imong nahibawan. Okay? Kaya kahibalo, well, sa human viewpoint na kana na ito magamit. Apan kun when it comes to divine viewpoint, nga mao niya itong duputan sa pagtuon, then, kana na imong kaalam, kay na metabolize man sa Espiritu Santo. That is the work of God, the Holy Spirit, sa iyang ministry. Sa diha nga ang usa ka magtutuo mo tuo, yan ang ginatudlo, iyang nakatunan, nga pulong sa Dios din. Diha ang Espiritu Santo mo metabolize. Ako ning gihubad sa Visayan metabolize nga paggaling. Galingon kana. Now, ato lang gud nang gi-kaamgid sa atong tawhanon nga o physical nga pagkaon. Of course, naibaw naman ta nga atong pagkaon na to adlaw-adlaw, physical. Kung siya itong ikaon na by isda baron o
kanang karnibaron o na mga utan o kung saan na diha nga ito'y kaon, inigdoon na nato niya mahog na sa itong istomago din. Ang Diyos na nga mulihok niya na sa paggaling. You see? Kaya natuon man, ato lang nagikaamgid ang pagtuon sa imong pagtuo. Kasabot ka? Sa diha nga mutuo ka sa imong nakatunan, imong nasabtan, imong gitunan, then, kaya natuon naman nimo. Pagtuon nimo, that is as if you believed. Imong gidawat, imong gituuhan, ang maong doktrina nga gitudlo na imong nasabtan. Ug kana dili na gnosis kundi epignosis. Ang epi labaw sa above pa. Okay? Labaw pa. So above and beyond gnosis. Karon na epignosis na nahimon ng divine viewpoint. Sabot? Okay. Now, to know the love of God which surpasses knowledge, all understanding. Mao niya itong itunan. Aron atong masabtan pagyud ang gugma sa Dios. Way pagkapakyas, way pagkausab, way pigpihig. It's unfailing love of God which surpasses knowledge, all understanding. Now, ang Diyos already provided sa matag magtutuo sa mga assets, mga panginahanglan nga espirituhanon alang kaniya to be a winner. You see? So wag yun tayo ikapangulipas. Kitang mga magtutuo tayo ikapangulipas nga dili kita mahimong mannaog. Kaya nagisangkapan nagultas sa Dios. Sa kaniya tungo pang tanan, iyan na ning gisangkap all the assets, spiritual assets, portfolio of kanang invisible assets. So, timan kana nga ang Dios nagasangkap na kanatong mga magtutuo. Tagsa-tagsa kanatong mga magtutuo gisangkapan na pagani ng God's 10 problem-solving devices. Dili maihap ang mga kaayuhan nga atong nadawat gikan sa Dios. So, unsa pa mahimo ka pangulipas nga dili ka mahimong mananaog. God wants every believer to be a winner. Now, ang Episo 3:19 nagaingon man usab diha, to know the love of God, kani mao ang panginabuhi nga labaw pa sa gnosis, labaw pa sa academic knowledge. When we use God's provisions diya sa ikaduhang bahin sa plano sa Diyos, we become potential winners. You see, potential pa. May puruhan pa. Now, of course, it is progressive. Nag-anam-anam kini. Progressive. Kining sanctification nato. Karon experiential. Human namang positional. So, karon nga niata sa phase 2 sa protocol plan of God. Phase 2, believer in time man ta. Then, gisangkapan ta niya sa tanan na itong mga panginahanglan aron kita mahimong mananaog. So when we use God's provisions dinhi nining ikaduhang bahin sa plano sa Dios, we become potential winners. May puruhan. At the point of salvation, ang Dios nagasangkap sa magtutuo sa katluag siyam nga irrevocable assets, meaning dili na mabakwi nga mga kasangkapang espirituhanon ug usa ka revocable asset kining rebound kana ang gisgutan ngano mang revocable man sa panahon nga kita magkasala, mahog kita sa pagpakasala, then matangtang. Of course dili ang atong kaluwasan di na matangtang, sabot ka. So timan nga niadtong higayon nga imong gituuhan si Ginoong Hesukristo nga imong manluluwas,
you become or you became a new creature. Naman sa 2 Corintios 5:17, nahimo kang bag-ong binuhat. Now, unsa katutoy Grigo ka pulong niyaning usa ka magtutuong karnal? Unsa katutoy atong gihisgutan kagahapon? In Greek, a carnal believer is termed as sarkikos. Sarkikos ang iyang tawag. Apan ang di magtutuo, unsa may term, sokikos. Okay? So, atong gingon nga, ang usa ka sarkikoy, carnal believer, lives like a sokikoy, unbeliever. Murag sangay-sangay na sila, no? So, akong balikon nga, a carnal believer lives like an unbeliever. A sarkikoy lives like a sokikoy. Now, ang mga magtutuong mga karnal o mga reversionista, kini sila, what ay mahimo, magyuni ang ilang hulagway o mo na i-description nila, kini sila mga karnal, reversionista, mga magtutuo, self-righteous. Ang sabot pasabot ng self-righteous, matarong ba sa ilang kaugalingon? Kana bang musangyaw kag usa ka di magtutuo, one-on-one kita, ikaw musaksi kaniya. Kunya maingon dayon na siya, di na ko magkinahanglan na ng imong gisangyaw kay maing tao man ko. Wa mo ko'y kontra, sige mo kong simba, sige mo kong ampo, wa man ko'y kanang gibuhat nga pagpanapaw, wa man ko'y pagpanikas, wa, maing tao ko. So ano ko magkinahanglan na? So maunay gitawag og self-righteous. Matarong sila silang kaugalingon. O niya, musangko rawag yun sila pagkalegalista. Ang sa legalista, kanabang pananglitan sa simbahan nga Kristohanon, okay? O niya mo dayon siyang tanaw usa ka fellow believer nga nakakinta sa simbahan niya. Mo kanang saway siya sa iyang the manner he dresses or she dresses up, sa iyang pagpamisti, pagpanlihok, siyang pagpanulti, musaway siya. So, dayon niya o kanang iya pag yung kanang pahinumduman, uy, di man na mayo ka na imong gibuhat. You see? Kani mga legalista. Kay nabitaw sa pulong legalista, legal. Balaod nun, ang ilang gisunod, lagi ang balaod sa unsay mga kasuguan diya sa ilang pundok, kung unsa na diha, legalista. Dili mayo na. All of this, daghang mga paagi nga ang usa ka magtutuo mahimong legalista. Kaya matarong man lagi sila kaugalingon. So, these believers, this kind of believers are self-righteous, legalistic, and arrogant people. Mga arrogante ba? Mapahitason. Kini sila. Huwag yun kayo makita nga pagka mapaubsanon sa ilang pagkatao. Apan mga magtutuo ni sila, ayaw say pa. They are believers. So, di man ikatong isulti diya sa Jeremias 17, versikulo 5 o 7, Blessed is the man who trusts in God, but cursed is the man who trusts in man. Now, ato naman yung gisugutan sa una, apan ato lang yung usbon. Kini bang kaning pagtandi nato sa magtutuo nga negatibo. Unsa ka to ning mga magtutuong negatibo? Negatibo. Ang ilang attitude, pagtagad nga to sa pulo sa Dios, negatibo. Ambot pasabot, once ligana. Once ay pagpanumbaling,
wa sila kanang huna-huna nga kini mao ang husto tukma nga paagi sa Dios nga walang gyud sila dili nila ibali sa ilang kinabuhi. Okay lang. You see, mo niingon nila nga okay lang. Wa ko'y panahon na ng inyong mga unsa na tapok diha Bible study ug unsa diha. So wa gyud siya higugma, way gana, way kainit. So they are negative. So unsa man pagtubo anang mga magtutuha? Wa. Magkinabuhi lagi sila og sama niya tong sukikoy. Sarkikoy kay kini sila mga magtutuo man pero karnal. Mga sarkikoy sa ilang pagkinabuhi sama sila sa sukikoy. Sabot unbeliever. So okay, tandi ning kini negatibo nga magtutuo, gitandi kini sa tao nga YG Wills. Okay. Kaniadto god uso man ing G Wills sa relo. Numdum ka pa ba? Ambot ug kaabot ka ba niya na? The ruby that functions inside the watch. Ngano mga ruby man? Well, it's ruby kay di man mahilis. Okay, so when somebody asks mo mangutana nga, pila may jewel sa imong relo? Tingali mo yung 18 or 20 jewels. Kana nagpasabot nga naay jewel ang imong relo. Okay? Karong panahon na in this time in which we live, it's not jewels anymore. Wa na ng jewels, battery na ang nagapaandar sa atong mga relo. Husta? Okay, battery. Now, ang usa ka magtutuo nga why doktrina, ganun wa siya doktrina? Negatibo. A believer who has no doctrine, someone is a YG Wills. Okay? YG Wills. A believer with Bible doctrine has jewels. That believer can easily handle kaya niya sa pagsagubang sa bisag unsang mga kahimtangan, be it in adversity or in prosperity. Now, kanang maong magtutuo gisgutan, malipayon. He shares the happiness of God and he has that personal sense of destiny. Sayod siya sa iyang dadangatan. Kumbinsido o tataw na gyud bugos, timos na sa iyang kalaga. Mahilangit na gyud siya kay magtutuo gyud siya. O a believer who has no Bible doctrine, why pulong sa Dios, why divine viewpoint sa iyang kalag, he cannot handle any difficulty or hardship in life. Wala. Much more adversity na. You see? Mawabitan ni mga tawhan na mga magtutuo niya nga sa diha nga mo huros ng mga unos sa mga pagsulay sa kinabuhi. Mudayon man na sila dayo kanang basol sa Dios. Ano man yung gitugutan man sa Dios, ha? Sa akong kinabuhi. Why did God let this happen to me? Mao ni sila nga dali ra kayong sulti niya na. Mao man ay popular cliche. Kini bang mo ingon kag, why did God let this happen to me? In other words, these negative believers have no Bible doctrine in their soul. And they will always throw in the towel, matud pa, or give up when confronted by any disaster in life. Basta? So, produkto ra gyud siya sa iyang desisyon. Remember, ang Dios nagasangkap kanatong mga magtutuo og napulo ka mga paagi sa pagsulbad sa mga suliran. 10 problem-solving devices. Always use them when we need them in any circumstances in life. Mao nang
gipahinumdum kanimo, imo ba ang gigamit? RFFG DPIHPO mao na ang atong memory aid ingnon ta. RFFG DPIHPO unsa man na? Rebound, feeling of the Spirit, faith rest drill, grace orientation, doctrinal orientation, personal love for God the Father, impersonal love for all mankind, inner happiness, sharing the happiness of God, impersonal personal sense of destiny, inner happiness, katong ikawalo, ikasiyam is personal sense of destiny, o yung kanapo mao ang occupation with the person of the Lord Jesus Christ. Mao ka na ang 10 problem-solving devices, fellow believer. Always use them. Gamita na sila sa diha nga imong kinahanglanon sa bisag unsa mang circumstansya sa imong kinabuhi. Ingon nga magtotoo. Mao ni atong idun ani kay mao ni ang mga paagi. Usa lang ni sa paagi to develop divine viewpoint. Well, we have studied almost every day yun sa atong pagtuon ini. We have studied over and over and over again, balik-balik, the 3 phases of God's plan: salvation, believer in time, believer in eternity. I hope that has become kanang second nature na gyud nimo, ingon nga magtotoo. So at this point in time, aniya ta, ining ikaduhang bahin sa plano sa Dios, protocol plan of God, believer in time ta. So as we continue living in time, we are supposed to be instructed by God's Royal Family Honor Code guidelines. Napa, usanis mga doctrinal rationale nga atong paggamiton, ipagamit kini sa Dios. Pangutana. Why is the spiritual knowledge of a believer important? Ngano magyud? Ngano man? Nga mayungdanon magyud ang espirituhanong kaalam sa ka magtotoo. Well, tubag, tungod kay that is his only basis. Maura na iyang basihan sa pagkinabuhi, subay sa kabubuton, tuyo, o sa tumong sa Dios, sa atong kinabuhi. That's the only basis. In order to live God's will, purpose, and objective. Kay kung why pulong sa Dios, why divine viewpoint, why kanang wisdom, kay nahimo naman ng wisdom kanang knowledge. Bible doctrine that's metabolized is already unsa? Wisdom. Without wisdom, a believer is not going anywhere in his spiritual life. Wala. Mura lang ito, giingon nato panultihon sa itong amigo nga. Mura rag-track nga may signboard. Well, but the believer has volition. Numdum ka? Ayaw ginagalimti na atay kanang kabubuton, free will. Nabito yung free will. Gawas nun kita kanang the freedom to choose. You see? So we have volition. With that, he always faces volitional responsibility in every aspect sa iyang Kristohanong kinabuhi. Mao gini atong giatubang ingon nga mga magtotoo. The law of volitional responsibility. Ang balaod sa tulubagon sa kabubuton. Many Christians today think nga sila nagkinabuhi ni ining kinabuhing paagi sa pagkinabuhing Kristohano, the Christian way of life, even if they don't have Bible doctrine. Mao na iluoy
It is a tragedy. Ngad kasagaran, daghan, ingno natong daghan, bagang duot sa atong mga isuong Kristohanon, karong panahon na, nagdahom nga sila nagkinabuhi niining atong gisgutang Christian way of life. Bisan pagwa sila pulong sa Dios. They are hypocrites. What am I mo? Nanas pulong sa Dios. This is the description of a believer who has no doctrine. And then they think that they're living that kind of Christian way of life. But the truth is not. Wala. They are hypocrites. Nagparon ingnon. Now, what motivates this kind of believers? Unsa man nagadasig yun nining maong mga matang sa mga magtotoo. Ang ilang kinayang makasasala. Gusto? Maong yun. Maong na nagadasig. This is what motivates them sa pagpadayon silang kinabuhi kunuhay. Kristohanon nga wa man matulong sa plano sa Dios. It is their area of weakness that motivates them in their personal life. Naamagod sila sa area of weakness. Sa ibot. Dito sa dapit nga may gahom ni Satanas. The cosmic dynasty. Duha ra ba gyud na? Cosmic dynasty 1, arrogance complex. Cosmic dynasty 2, hatred complex na. Magtabok-tabok lang ng maong magtotoo diha. Duha ka mga dapit nga may gahom ni Satanas. So, that is the area of weakness. Sa dihang mohimo silang desisyon, siguraduha nga kanang maong desisyon sayop. Sayop, dautan, di mayo. You see? Wrong decisions. Kaya nga naman, gihimo man nilang decision dito sa area of weakness. So, they are a product of their decision again. Now, unsa may gitudlo sa pulong sa Dios? Bible doctrine teaches us believers that God provided us the means to suppress the power of the old nature. Na, gisangkapan kita mga hinagiban, mga, spiritual assets to suppress nga itong pusgayon, pildihon, paruton, mo ba na, Binsaya? Pagparot ba? Niining gahom sa atong kinaiyang magkasasala. Kung ikaw magtutuo, nga nagatubo diya sa pulong sa Diyos, wag yo'y luna nga ikaw, dasigon sa imong kinaiyang magkasasala. You see? Ug pinagi nining divine viewpoint nga itong i-develop din particularly God's 10 problem-solving devices, ang maong magtutuo, kay siya nagagamit man ini, can be victorious over his old nature's control. Na, dumi. Knowledge of Bible doctrine plus faith equals spiritual power. Na espirituhan ng gahom. Di pa kaniya na. Isang kapan ka sa Diyos o espirituhan ng gahom. Sa mantoy, kanunay yun na itong ginabatbat sa di pa ito magsugod sa pulong sa Diyos. Pagtuon ini, the Word of God is alive and powerful. Sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, etc. Mao kana. That is the reason why it is important to learn Bible doctrine, God's 10 problem-solving devices. Very important. So, kung wala pa ka makasugod, sugod na. Using the first problem-solving device, which is rebound. 1 John 1:9. If we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Then, ay gunong diha. Masigmang kang amaw ra ba? No, ayaw gunong. Kaya ang sunod niya na is keep moving.
Keep moving in your spiritual life. Remember, inumdumi nga ang paagi sa Kristohanong pagkinabuhi kini dili kasagarang matang sa paagi sa pagkinabuhi. Dili kasagaran. It is a supernatural way of life. Ug mao kay dili man kasagaran nanginahanglan pud og di pud kasagarang paagi sa pagtuman ini. Sabot. So, a negative believer, balik ta sa magtotoo nga negatibo. Kanira bagid sila, may puruhan na bagid sila they have the propensity will tend to doubt his salvation. Yes. Naay panahon. Dali rin silang magduha ba? Luwas ba ka ako? Nga naman silang they will tend to doubt sa ilang kaluwasan. Because he has no doctrine. That is why. Wa man siya kamatuoran nga kabarugan. A negative believer is a confused person. He is a disorganized person. He is a disoriented person. Disoriented to the reality of life. So, miserable siya, dili malipayon, dili siguro, way kabarugan, a loser believer. Namatay mahimo niya na. Tingalig pinabundak itong akumpay yung loser believer. Maumang yun na description yun. Pulong sa Diyos naga hulagwais magtutuong negatibo ingon niya na. Ato ni padayon ugma. Dinita mohunong. Ato ipadayon ni pipila pag yung mga punto dinis doktrina ng atong matunan to develop divine viewpoint. Let us pray. Amahan namong langit nun, salamat ni ining higayon nga among gipahimuslan nga pagtuon din imong kamaturan nga dili na mo ikatandis bisag unsang menungdanon bililong butang ning kalibutan na. We thank you, Lord, for emphasizing how essential your word is, and without it, life is miserable. Tinuod kayo rin ang panultihon nga life is fabulous with Bible doctrine but miserable without it. Salamat. Dini nga mong Bible study pinagi sa YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Gamita kini mong ministry o Diyos sa imong paagi according to your will. Kini mighty way gamita kini sa pagpakaila pagayon sa imong kamaturan. No? Aron sa ingon niya na makaamgo ang mga katawang makadungog niini, ginamit ang ilang kabubuton. Gamita lamang kami o Diyos sa pagpakailap, pagsangyaw sa imong mayong balita sa kaluwasan, niining kalibutan nga nagkadunot na. Salamat ning grasya sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, kini among gipasalamatan. Amen.